O siyempre, pagpahinumdom kini kanato sa gugma sa Dios kanatong iyang mga katawhan. O niani kini ang pulong cross mga igsoon gikan sa Latin nga pulong crux sa mga pagano nga mga Romanhong ginamit nila ang cross aron pagtorture, pagpaantos sa mga tao nga mosupak sa ilang mga balaod. Sa Kristiyanismo, ang cross gigamit ni Ginoong Hesukristo aron pagtubos sa sala sa tanang katawhan sa kalibutan. Apil ang mga pagano. O niani kini mga pagsupak mga igsoon nganong manguros man ang manmong mga Katoliko nga dili man kini pagtulunan sa Dios kay dili mabasa sa Biblia, or maingon sila manguros ang Katoliko kay naiyawa sa sul sa simbahan. So dili kana tinuod mga igsoon, gamiton pagid nila mga igsoon ang punto, ang teksto nga sa Galatias 3 tudling 13 nga gingon, apan giluwas kita sa Dios sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato kay sumala sa kasulatan tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Moingon usab dayon ang mga protestante, busa ti gitunglo ninyo ang ninyong mga Katoliko si Kristo kay manguros man mo kay sama ra nga gilansang ninyo kanunay sa krus si Kristo. Gamito sa nila mga igsoon ang gipadayag 13 tudling 16 gipugos sa mananap, gipadayag 13:16 gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao inila o dili inila, dato o kabus, ulipon o dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot o sa agtang. Ang atong tubag mga igsoon sa Catecism of Catholic Church mga igsoon, gingon dinhi kay ipasabot kitang mga Kristiyanos manguros sa panahon sa atong pag-ampo bisan og dili kini litra por litra nga mabasa diya sa Biblia, sa balaang kasulatan o Biblia atong mabasa nga gitudlo sa Dios pinaagi sa sulat ni San Pablo sa atong ipasigarbo ang krus ni Ginoong Hesukristo. Sa Galatias 6:14 giingon dinhi, apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo kay pinaagi sa iyang krus patay na ang kalibutan alang kanako o ako patay na alang sa kalibutan. Wala bot magpasabot mga igsoon nga kini ginadala ni San Pablo ngadto sa merkado ngadto paingon sa laing nasod o sa lain usab nga isla ang maong krus kun dili nagkahulugan kini og pagpanguros. So buti pasabot ka mga igsoon, klaro og tataw kayo ang pagpasigarbo sa krus diya sa mga Katoliko tungod kay usa kini kagahom sa Dios. O ang gihimo sa mga Kristiyanos nga pagpasigarbo sa krus ni Ginoong Hesukristo mao ang pagtimaan sa krus sa agtang panahon sa bunyag o ang pagpanguros o pagbutang sa krus sa mga balay, labi na sa balay alampuanan kung gitawag kini o simbahan. Gipayag ni Ginoong Hesus nga ang pulong sa Dios basahon sa ugsabton sumala sa Lucas 10 tudling 25 paingon sa 26 ug sa buhat 15 tudling 17. Sumala dinhi may igsoon sa buhat sa Lucas 10 tudling 25 ngadto sa 26, unya mido lang usa ka magtutudlo sa balahon o misulay pagbitik kang Hesus nangutana siya, magtutudlo unsa may kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhi kayon. Si Hesus mitubag kaniya unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot.
No, klaro kay mga igsoon. Kung yun sa nato kini pagsabot, ato ra ba kining gibanabana o unsa man. Sumala sa buhat 15 tudling 17. Busa among gipadala kaninyo si Judas o si Silas nga maoy musay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang pagpanguros sa mga Kristiyanos katumanan kini sa gipadayag sa Dios sa daang tugon sumala sa Ezekiel 9 tudling 4 paingon sa 6 sa Jerusalem Bible miingon ang Ginoo agi sa tunga-tunga sa siyudad sa Jerusalem og markahe sa krus ang agtang sa mga tao nga naghilak og agulo tungod sa tanang kangilad nga nahimo dinhi. Nadungog ko siya nga miingon sa uban, karon makaagi ka sa siyudad, sunod ka nako o pamatya sila. Ayaw tanaw nila sa kaluoy. Ayaw pakita ka og ining tanan. Sa mga tigulang nga lalaki, sa mga batanong lalaki, sa mga birhen, sa mga kabataan o sa mga kababayan apan ayaw tanduga ang adunay timaan sa krus. So di kuyaw din way timaan sa krus mga igsoon, apel gini laglagon paingon sa impierno. Sa ubang hubad sama sa maayong balita Biblia miingon ang Ginoo suroy sa siyudad sa Jerusalem o butangig patik ang agtang sa tanang nanghubaw o nagagulo tungod sa mga ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga mulupyo niini. Kiing nanusab niya ang uban, sunod kamo kaniya o pamatya sa walay ko kaluoy ang mga mulupyo sa siyudad. Pamatya ang mga tigulang o ang mga batanong ingon man ang mga kabataan o kababaynan. Apan, dunay apan mga igsoon. Unsa may apan mga igsoon? Ayaw ilaki pagbatay katong may patik sa ilang agtang. So klaro kay mga igsoon. Katong walay patik mga igsoon, pamatyon. Pero katong may patik, dili ipapatay, dili pahilabtan sa atong Ginoong Jesucristo, sa atong Ginoong Dios, na labing kamanan. Nga digit pahilabtan adunay patik, katong walay patik laglagon gito sa impierno sa anghel nga mamumuno. Buti pasabot nga ang katawhan sa Dios dunay patik sa ilang agtang nga mao ang krus o ang dunay timaan sa krus dili pahilabtan sa Dios. So klaro kay mga igsoon, mabasa gid nato mga igsoon busa papatik namo diha sa simbahan Katoliko. Mga mao ang timaan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo aron maangkon nato ang sigurong kaluwasan. Sa original mga igsoon nga sulat sa daang tugon nga mao ang Hebreo nga pinulungan atong mabasa sa maong sulat sa Ezekiel 9 tudling 4 paingon sa 6 ang litrang tayo nga mao ang ipatik sa agtang. Ang tayo mga igsoon usa sa mga litra sa Hebreo alphabet nga o ang porma niini cross or X. Sa bagong tugon ang sa gipadayag sa Dios nga kang Juan ang gipadayag City tudling 2:3 mga igsoon giingon, unya man nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Unsa man patik ka mga igsoon? Misinggit siya sa ngadto sa upat ka buhing upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta o sa dagat. Ningon siya, ayaw pasipati ang yuta, ang dagat o ang kakahuyan hangtod nga ang sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang pinaagi sa krus. Klaro kay mga igsoon, gisuko na ining pagpatik sa krus. So ato kining buhaton kay mao manigi padayag sa atong balaang kasulatan. Laing gipadayag sa Dios mga igsoon kang San Juan gipadayag 14 tudling 1 giingon, unya nakita ko ang nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion uban ang 144,000 katao kansag mga agtang gisulatan sa ngalan sa Amahan,
sa Anak ug sa Espiritu Santo. So klaro ni kay maigsoon. Mo nang magpapatik kay kita. Nga naman, klaro ni kayo isugo kay maigsoon. Katong walay mga patik, napagalaglagon mga to sa impierno. Ang mga Kristiyanos nga nag-ilani ini nga kini espirituhanong patik busa sa ilang pagpabunyag krusan ang agtang sa ilang bunyagan. So klaro kayo. O sa laing bahin ang katauhan sa Dios tunay patik sa agtang tungod kay ang iglesia simbahan nga gitukod sa Dios iyang gihulagway og turil. Sumala sa Juan 10:16 gingon dinhi, ako adunay ubang mga karnero nga wala may sakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog o mahimo silang usa na lamang kapanon o buhos sa usa ka magbalantay. O atong hinungduan nga diha sa usa ka turil ang tanang hayop nga anaas sa sulod nini dunay patik o marka aron mailhan sa tagiya. So klaro kay mga igsoon. Dili kita mailhan sa tagiya mga igsoon nga mao ato magbubuhat kung wala tay patik sa atong agtang. So busa magpapatik kita mga igsoon. Ato lang buhaton karon mintras sayo pa nga wala pa moabot ang atong kalaglagan. O mausab ang katauhan sa Dios isip usa ka turil ang tanang sakop niini dunay patik sa agtang sa nga gitawag og espirituhanong patik. O ang maong patik mao ang krus nga ipatik sa agtang sa mga Kristiyano sa panahon sa bunyag sa mga Miyerkules sa Badlis. O ang pagpanguros mao ang miingon sa Ginoong Hesus, nakaila ako sa akong mga karnero. Sumala sa Juan 10:14 paingon sa 15. Ingon din ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kadako o ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa akong mga karnero. O sila nakailaos kanako o andam ako sa pagpakamatay alang kanila. So, pasalamatan na ito ang ginawa niya mga igsoon kay andam gini siya magpakamatay alang sayang turil. Ingon anak kasiya ka magmahal ka mahigugmaon alang sa iyang mga karnero. Dini sa kalibutan ang katauhan lamang sa Dios maoy nagkapasigarbo sa krus ni Kristo. Gipasigarbo sa mga Kristiyanos ang krus ni Ginoong Hesus tungod kay dako kini og bili alang kanila. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa Episo, iyang gipahayag nga pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo sa krus kitang mga dili Hudiyo nahimong katauhan sa Dios. Sumala sa Episo 2:15-16 gingon dinhi, pinagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya o gipasig-uli ngadto sa Dios o sa ingon niya na gitawag niya ang giwagtag niya ang pagdinumtanay. Usa di kini katimaan mga igsoon sa magwagtag sa pagdinumtanay sa tanang katauhan mga igsoon. Ang tuyo sa Ginoo di ay mao nga kita hiusahon pinaagi sa iyang krus. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa Kolosas nga igsoon sa Kolosas 1:20, busa pinagi sa anak gipasig-uli sa Dios ngadto sa iyang kagalingon ang tanang butang sa langit o sa yuta. Nakigdait ang Dios pinagi sa kamatayon sa iyang anak dito sa cross. So klaro kay mga igsoon, pinagi sa kamatayon sa krus ni Kristo dito sa cross sa iyang kamatayon mga igsoon, kita gipasig uli kita o gihatagan katungod nga maiyang mga anak ug dili na kita mga hintil kundi mga anak na sa Dios. Kung aduna kitay marka sa krus, pero wa tay marka sa krus, magpabilin kitang hintil. Sa sulat usab ni San Pablo mga igsoon alang sa tanang mga Kristiyanos dito sa Kristiyanos, sumala sa 1 Pedro 2:24, mingon siya, dito sa krus gidala ni Kristo diya sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kundi magkinabuhi nga matarong pinagi sa iyang mga samad nga ayo kamo, no?
Tinuod gina mga igsoon. Tungod sa iyang mga samad, mga labot sa iyang lawas, kitang tanan nahimo usab nga mga anak sa Dios. Ang maong mga pulong at sa atong Ginoo nga atong mga nabasa diha sa Biblia nagpahayag nga ang cross adunay dakong kalambigitan sa kaluwasan sa mga Kristiyanos busa ila kining gipasigarbo o nagipasigarbo sa mga Katoliko mga igsoon ang cross ni Kristo. Dili tungod atong ikanunay natong gilansang si Kristo sa cross kun dili ato kining kanunay gipasigarbo matag adlaw kay manguros man ta before ta mulakaw manguros ta sa before ta mo bakot di before ta munaog sa gagwalingon manguros kita mo ipasigarbo ginato kanunay before ta mo sakay sa sakyanan manguros kanon ipasigarbo lagi yung mo kanay sumala sa Biblia angay ginatong ipasigarbo ang krus ni Kristo mao nga giniingon usab si San Pablo sa 1 Corinto 1:18 kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus binuang alang ni ato wala maluwas ati mo kana binuang day kining mga mensahe mga igsoon alang ni atong wala maluwas pero apa-apan kanatong nagkiluwas gahom kini sa Dios busa magpapatik na ta sa krus aron apil kita ni ining giingon karon sa 1:18 mga igsoon nga nangaluwas tiaw mo kana tusa kini kanata kung gahom sa Dios alang kanatong mga Kristiyanos mo tinuod na Kristiyanos mga igsoon nga dili kita mahadlok mo pasigarbo sa krus ni Kristo busa dili kasarangan o dili ordinaryo ang krus tungod kay ang mensahe niini gahom sa Dios mao nga gipasigarbo gayud kini kanunay sa mga Kristiyanos mga igsoon hangtod dining panahon na sumala sa Galacia sa tudling 14 ang unod ni tuana sa unahan no mausab nga kung adunay masudlan o gautang espiritu adtuon kini sa pari o ang pari magdala og krus kay ang mensahe sa krus gahuman sa Dios. So atong ipaklaro mga igsoon tungod kay kini diay kagahuman sa Dios so gamiton nato kini sa paagi nga pagsumpo sa dautan no. Dugang gitudlo ni San Pablo mga igsoon ngadto sa mga taga Corinto maingon siya sa 1 Corinto 1 tudling 23 apan alang kanamong nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus o kining mensahiya wala kahimuti sa mga Hudiyo o sa mga Jewish religion o gilansang o giilang binuang sa mga dili Hudiyo no. Buti masabot mga igsoon nga ang mga Kristiyanos nagsangyaw kang Kristo o nga gilansang sa krus o usa sa ilang gihimo nga pagsangyaw mao ang ilang pagpanguros sa ilang bahin kining giingon ni San Pablo mao ang atong nakita karon dunay mga tao nga nagsangyaw ni Kristo nga gilansang sa krus pinaagi sa pagpanguros. Munang manguros kita kanunay kay agi man lagi kana sa pagsangyaw sa krus ni Kristo o paghandog kaniya kanunay diya sa iyang paghimo kanatong mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Katoliko ug duna puy mga tao nga nagsaway sa pagpasigarbo sa krus kay alang kanila binuang kini o sila mao ang mga Protestante. Tinuod ka na mga igsoon kay matud pa nila ni moingon dayon sila mga igsoon nga naa kunoy yawa sa sulod sa simbahan sa Katoliko kay kuno matud pa manguros kanunay ang Katoliko. Bisan diya pa sa kaliwala sa kalsada manguros ang Katoliko naabaday kunoy pirmi yawa matud pa nila sa ilang mga argumento matungod sa krus ni Kristo. Sa pagsangyaw sa mga Kristiyano sa maayong balita bisan asang dapitas sa kalibutan magdala gayud sila og krus sama sa ilang pag-abot niini sa Pilipinas niadtong tuig 1521. So klaro kay mga igsoon Marso 16 dito sa Cebu o ang simbahan nga ilang matukod ilang
butangan o krus kon crucifix. Ang crucifix mao ang rebulto ni Ginoong Hesus Kristo nga gilansang sa krus. Rebulto di kining krus mga igsoon ato makita sa simbahan nga gibitay o hanapit sa basta simbahan makita nimo ning krus, rebulto kini sa atong Ginoong Hesus Kristo. Tungod sa pagpasigarbo sa mga Kristiyano sa cross, gilatid sa mga kasaysayan sa encyclopedia nga ang cross timaan sa mga Kristiyanos. So, timaan mo kani timaan sa tinuod nga Kristiyanos mga igsoon. Ang giparayag 13:16 mga igsoon, ang giingon ni San Juan ipatik sa tuong kamot o sa agtang sa nagpasabot nga patikan ang tuong kamot o patikan usab ang agtang busa wala kini magpasabot sa pagpanguros o dili kini supak sa pagpanguros tungod kay wala mo ingon si San Juan ayaw gamita ang tuong kamot aron patikan or krusan ang agtang busa klaro nga sayop ang mga protestante sa ilang pagpasabot sa pulong sa Ginoo diha sa gipadayag 13:16. Siyempre sayop gayod sila mga igsoon, sayop gayod ang mga protestante tungod kay tinukod raman og tao ang ilang pundok human mobiya sa simbahang Katoliko o atong hinumduman mga igsoon nga sa buhat City 48 mingon dito nga ang Dios wala magpuyo diha sa balay nga mga tinukod sa tao sa mga tao sumala sa propeta. Ato kanang hinumduman mga igsoon, basahan ninyo na sa buhat City 48 wala gyud diha magpuyo ang Dios sa balay nga tinukod og tao. Ang pagtuis sa mga protestante sa balaang kasulatan gipadayag sa Dios kang San Pedro sumala sa 2 Pedro 3:16 ingon dinhi kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat may mga butanga islisod sabton sa iyang mga sulat nga gituis sa mga walay alamag o sa mga matuo-tuohon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. Sa kasaysayan sa mga Kristiyanos church history mga igsoon atong mahibawan nga ang mga Kristiyanos manguros sukad pa kaniadto sa tuig 200 AD na-record na ang kasaysayan history nga ang mga Kristiyanos manguros kung krusan nila ang ilang agtang ang bakba o ang dughan ginagmay o dunay pagkuros sa agtang sa tiyan o sa duha kaabaga dinagko tungod sa usa kay tabo sa nga ang Dios nagpadayag sa iyang pag-uban sa iyang katawhan sumala sa Mateo 20:28 tudling 20 miabot ang panahon nga nasabtan o nadawat sa mga pagano ang pagtuong Kristiyano sumala sa Mateo 28 tudling 20 o tudluin sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo o hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Muna ang Katoliko mga igsoon bisan pag-iyon sa pagmalmal, iyon sa paglamparo, iyon sa paglanturnas, wag kini maunsa tungod sa rason nga upanan gayud sa Ginoo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao kana ang tinuod ng kasaysayan sa atong simbahan. Ang maong hitabo mao ang pagpakita sa Dios sa timaan ngadto sa usa ka emperador sa Roma nga mao si Constantine the Great o ang maong timaan mao ang pagpakita ni Constantine the Great o kahayag sa langit sa udtong tutok nga ang porma krus o ubos sa krus na ay mga pulong linatin in hoc signo Vinces in English by this sign you will win. Sabi ni saya, pinaagi nining maong timaan, mudaog ka. Nining panahon na adunay gubat sa nga atubangon ang gingharian ni Constantine the Great og tungod sa timaan sa krus nga ayang nakita iya kining gibutang sa tanan nilang mga gamit alang sa gubat og tungod nini maong timaan sa krus midaog sila sa gubat og sa tuig
313 through the Edict of Milan, gimando ni Constantine the Great nga hatagan og kagawasan ang mga Kristiyanos nga musangyaw sa ilang pagtuo, ug mao kani hinungdan nganong nagpadayon kini hangtod nining panahona. O nagpadayon ang mga Kristiyano sa ilang pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. China mo ko na ito, tibuok kalibutan man di ay kini gisangyaw ang maong pagtulunan ni Kristo og mahitungod sa krus ni Kristo. O ang tanan nga motuo og magpabunyag tudluan sa pagpanguros. Hinungdan nga bisan asa sa kalibutan dunay manguros ang mga Kristiyanos. O nakaani kini pagsupak sa nga pundok sa mga saksi ni Jehova ang gikamatyan kuno sa Ginoo dili krus kun dili pusti tungod kay sa Stauros kuno gibitay ang Ginoo. Sa Grego ang Stauros nagpasabot kuno kini og pusti. Gamito nila ang Galatians 3:13. Giingon dinhi apan giluwas kita sa Dios og tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo. Tungod kanato kay sumala sa kasulatan tinunglod sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Moingon dayon ang mga saksis ni Jehova klaro kaayo nga apus-apusti dili sa krus namatay si Kristo kay ang giingon bitayon sa kahoy busa nasayop ang mga Katoliko. Tubag mga igsoon sa maong aligasyon, sa maong mga argumento sa mga saksi ni Jehova, ang giingon ni San Pablo sa Galatians 3:13, wala magpasabot nga dili sa krus nagpakamatay si Ginoong Hesukristo kay ang gilansang sa krus nagbitay gihapon sa kahoy. Ang Grego nga pinulungan dunay duha. Una kaklase o kini mao ang gitawag og classical Greek o ang ikaduha koine Greek. Classical Greek mga igsoon kon dialect of ancient Greek spoken and written in Attica, Athens and Lunya. Buot ipasabot ang classical Greek mao ang pagpinulungan nga gigamit sa mga Grego sa karaang panahon o kini hangtod lamang sa 400 BC kon 400 BC. Sa classical Greek mga igsoon ang pulong sa Stauros nagpasabot og stick sa kinatsila istaka sa Bisaya pusti o kinik dinhi gibasi ang giingon sa pundok saksi ni Jehova nga pusti kuno ang gibitayan ni Ginoong Hesukristo. Og ang pangutana, husto ba ang pundok sa mga saksi ni Jehova? Ang tubag sayop, dakong sayop ang mga saksi ni Jehova tungod kay sa koine Greek ang pulong Stauros nagkahulugan og krus. Ang koine Greek gigamit sa mga Grego sugod sa tuig 300 BC ngadto sa hangtod karon. Ang pag-ihap sa mga tuig sa daang tugon gikan sa dako paatras sa gamay. Ang koine Greek nagpasabot og common language sa mga Grego o sa nasod sa Greece. Koine is also the language of the Christian New Testament of the Septuagint. Basic Greek translation of the Hebrew Bible and of the early Christian theological writing by the Church Fathers and the Koine Greek is also known as Biblical New Testament or Patristic Greek. Mao nga sa Greek version sa Biblia ang atong mabasa mao ang cross gilansang mao nga sa cross gilansang og namatay ang atong manunubos. Busa sa Bisaya nga hubad sa cross gilansang ang atong Ginoong Hesus sumala sa Mateo 27:35 paingon sa 37. Unya gilansang nila siya sa cross o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi o gripa. Okay.
sa katapusan mga igsoon, daghang salamat o sa inyong pagpamati o paghatag o pagtagad nining maong kahaponon. Okay, Brad Rodo, please. Rocky, salamat sa imuhang tinaw ng mga mensahe no sa pagpasabot bahin sa krus ni Kristo. O katong panaman gamay katong nag-isgot na tawag balay, katong balay nga diya sa Hebrohanon, Buhat City 48. Atod ba nga nangingon dito nga ang Dios wala mo puyo sa balay nga binuhat og tao. So atong i-correct atong ipaklaro no, iklaro nato kay base na kaingon pa ni atong makaigsunan nga kana ang sa itong mga balay day Brad, wala di Ginoo ani. Oh, ya kanang mga Katoliko, naamoy mga larawan diha. Ato pa din yung balay. Wala Ginoo diha. Larawan rin na. Wala nga itong karohon pagsabot kini nga gitawag ko gingon diha nga ingon nga ang Dios wala mapuyo sa balay. Ang buti pasabot ang mga kaigsunan kanang balaya kanabang balay nga siya gid mismo ang mihimo ya kanang maong balay kana gyud ang Dios no sumala sa tagna nga ang Dios gyud magtukod og usa ka kingharian o simbahan nga dili gyud malumpag mao nang pasabot ang balaya na usa ka simbahan di ay nga pagatukuron unya ang mutukod niya na ang atong Ginoong Hesukristo. Unya kay si Kristo man sa Kolosas 1:18 sa Kolosas 1:18 si Kristo ang ulo sa simbahan nga mao yang lawas. Muna nya unang Timoteo 3:15 kanang balay kanang gitawag balay sa Dios diha duha ka buok ang pasabot ana balay nga building o balay nga kana ang Dios mismo ang nagtukod nga ang atong Ginoong Hesukristo. Muna nga kanang gingon nga kanang ang Dios wala mo puyo sa balay nga tinukod og tao sakto tungod kay kanang balaya ang atong Ginoo man Hesukristo gid may nagtukod. Muna nga diya gisa nagpuyo pero sa mga balay nga kanang simbahan ba kanang simbahan nga ang nagtukod tao lang na grupo usa ka grupo ang nagtukod sa usa ka grupo tao lang ang nagtukod ang Dios wala mo puyo niana. Kay kitang mga tao, gitawag mong tao og mga simbahan o templo sa Dios. Muna nga sa usa ka grupo ang nagtukod tao lang diha punto nga ang Dios wa mo puyo ana. Oh, duwa-duwa kita na. Nga mo nga ang balay nga iyang gipuy-an katong balay gyud nga kana ang grupo usa ka grupo ba simbahan nga si Kristo gyud ang nagtukod. Mao na gisaligan sa Ginoo nga diha gid siya nagpuyo ni anang balaya. Yana nga grupuha o punduka. Mo nang sakto sa nagingon sa unang Korinto 3:16 no 18. O usab ang unang Korinto 6 versikulo 19. Nga ang Dios kita ang mga katawhan ngayang mga membro sa iya nga simbahan kita ang siya mismo nagid siya nagpuyo nato. Pero pasensya gyud no kay sumalas Biblia mao mo gito ang tinuod. Unya sa Hebrehanon 8:2 si Kristo gyud ang nangunay sa pagtukod sa iyang templo. So Brad ang musunod ang atong igsuon si pangalan gyud bro Binsi bunga to sa may ato ang tema bro nga atong ika titings or halad. So